Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan ug malipayong adlaw sa pagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 21, giuluhan og ang gahom sa pagkamatinud-anon. Ang atong teksto makita sa Proverbio 12:19. Ang ngabil sa kamatuoran, pagalig-unon sa hulay katapusan. Apan ang usa ka bakakong dila, umalagi lamang. Kapaglaom, adunay mga tawo nga ilang hugot nga gipailang ilang kaugalingon sa kamaturan nga wala bisan unsa, bisan pa ang pagkamarter o kamatayon ang makapahumulag kanila gikan ini. Kadtong nagalikay sa kamatuoran pinaagi sa paghilom tungod kay mahadlok nga makapasakit sila sa ubang tawo, nagasaksi sa bakak. Ang nagadula og paspas og luag sa kamatuoran ug taguon kini aron sa pagpahiuyon sa mga opinyon o nahuna sa uban, nagapasabot kini sa pagkawasak sa barko sa ilang pagtuo. Atong kasilagan ang bakak. Dili gayod kita musaksi og bakak pinaagi sa pulong o buhat o kaha pinaagi sa paghilom. Kadtong tanan nga nagahimo og dili matuod nga mga pagpahayag nag-alagad kaniya nga bakakon sukad pa sa sinugdanan nga mao ang yawa. Magbantay kita kanunay batok sa wala nagasulti og matuod ug nagalambo kaniya nga nagabuhat niini. Si Mrs. White nagaingon, "Ako magasulti kaninyong tanan. Himo ang kamaturan nga inyong bakos. Magmatinud-anon kamo sa inyong pagtuo. Isalikoy ang tanang pagmato-mato ug pagpasubra sa inyong mga pulong. Ayaw gayud kamo paghimo og sayop nga nagapahayag sa inyong kaugalingong kalag ngadto sa mga kalag sa uban. Magmatuod kamo sa inyong mga sinultian. Ayaw kamo pagsulti o kaha pagbuhat og dili matuod." Ang kamatuoran lamang ang mahimong sublion pagsulti. Ang lig-on nga pagsunod sa kamatuoran mao importante alang sa pagmugna og Kristohanon nga kinaiya. Si Pablo nagaingon, "Pusa, pugni gayud ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran ug sa masuluban kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamatarong." Efeso 6:14. Siya nga nagasulti og dili matuod, nagabaligya siyang kalag ngadto sa barato nga merkado. Ang iyang mga bakak mahimo nga makatabang kaniya sa panahon sa emerhensya og siya makahimo og negosyo ug mauswag kini tungod sa iyang pagpamakak nga dili niya makuha sa husto nga pamaagi. Apan sa ulahi, nag-abot siya ni anang dapita nga dili na siya makasalig sa uban kay tungod siya mismo bakakon ug wala na siya pagsalig sa pulong sa uban. Wala gayoy hingpit nga panalipod batok sa dautan kun dili kamatuoran. Walay tawo nga makabarog og lig-on alang sa maayo kun ang iyang kasing-kasing wala nagapuyo sa kamatuoran. Aduna lamang usa ka gahom nga makahimo og makapadayon kanato nga lig-on. Mao kini ang gahom sa Dios nga gihatag kanato pinaagi sa grasya ni Kristo. Pinaagi sa pakigdugdong kang Kristo, ang tawhanong kinaiya mahimong matuod ug putli. Si Kristo magasangkap o magpabatid sa tawo nga mahimo nga gahom alang sa maayo. Ang kamatuoran o kaligdong o integridad kini nga kinaiya sa Dios og siya nga mag-aangkon ining mga kalidad mag-aangkon sa gahom nga dili mabuntog. Kapaglaom, ang gahom sa kamatuoran maoy kinaiya nga dapat angkunon sa mga Kristohanon o niadtong nagatuo nga siya anak sa Dios. Ang tanan nga namintaha tungod sa pagpamakak, ang tanan nga nagapamurit, nagahimo-himo ug nagapasubra sa iyang mga sinultian, kinahanglan nga isilibay kini ang matuod lamang maoy sublion. Ang pagsulti og bakag ug kadtong nagalikay sa pagsulti og matuod aron nga dili makapasakit sa uban, nagasaksi sa bakag ug nag-alagad kaniya nga bakakon gikan pa sa sinugdanan sa kalibutan. Atong tinguhaon sa pagsulti og matuod kay mao kini ang kinaiya sa atong Dios. Makigdugtong kita kang Hesus aron ang atong mga sinultian mahimong gahom alang sa kaayuhan nato ug sa uban. Mag-apo kita. Dios ug may gugmaw namo nga man sa langit ug tangag ikan kanamo ang kiniaya nga bakakon ug tabangi kami nga ang among mga sinultian mao kadto lamang matud alang sa among kalag ug makalag sa uban. Tagi kami og grasya nga makabarog kami gikan sa pagtintal ni Satanas pinaagi sa among mga pinulungan sa ngalan ni Hesus. Amen.